Adto na ta sa atong part 3 sa pagdato. Giunsa ka na nila, no? Sag dito si Uncle. Bahalag di siya ganahan. Anyway, para may samong pamilya, di man para siyang pamilya. Nana ko'y tinigong. Andam na kong mag-business, kadong giingon sa akong amigo. Ay, Don. Unsa man ako nadonggan na magnegosyo-negosyo kuno ka? Ha? Wa. Ikatog pa na nimo. No. Muginan siya pagkamuta. Ay sig totoo ang uban nga magnegosyo-negosyo. Wala na padulngan. Sa una bitaw nang negosyo man ko. No, nagadto barbecue na to. Wala na kurot ra sa utang. Padong ra sa utang tanan. Pero ma, salig lang gud nako ma. Kanang para man sa ninato ma. Say salig ha. Tanawa ra gud ako mismo nakasuway ko nagnegosyo ko. Pero asa pa dong, awa, lugi. Asa tong puhunan, wala. Niunlod ng puhunan. Unya, putos ra ta sa utang. Nangutang ko ato para puhunan pero antod karon wa ta kabawi. Sige ma, di na lang ko. Ingon man ka. 100 seconds later. Hoy, bangon ko no. Sige ra kag katog din na da. Lihok ko no. Nagunsa magkadin na wakay buhaton. Wakay plano si mong kaugalingon. Wakay plano si mong ugma. Ngano naram ka diri? Ha? Lihok ko no din na. Gahapon. Unsay manggingon? Ha? Unsay manggingon? Wala ma, wala. Lagi ma. Lagi manglaban na lagi ko. Ma, wa man tay tubig. Oy, unya. Pahal ko tayo mong kuan be, tayo mong kwarta. Kaya napildi ko sa tong eats. Ibayad na ko to kung utang niya. Magtong eats pa kurong tod. Sige na. Ilisan dati ka kung makadaog ko. Sige, lagi ma. Taganti ka ron. Unsa magipadulngan ani ni Dondon, asa maginipadong iyang plano ug iyang journey sa pagdato. Kanus aman niya masugatan ang saktong tao nga makatabang niya sa unsay iyang pangandoy sa kinabuhi.